benepisyo. Angel Radio. Padayon sa atong pagkatunog ng mga balita rita sa report ni Patrol numero 4 Edgar Pirulino sa iyang arangkada report karong buntaga. Angeline. Sa tingwa nga mapahibalo lukop sa kabukiran sa nagpadayong scholarship application ning syudad, gidala sa City Education and Development Office konsido ang karaban sugod sa adniadtong Pebrero G hangtod sa 12 ning tuig. Atol sa maong karaban, gipahibalo sa SIDO sa mga potential applicants nga ang proseso sa pag-apply isip City Scholar, lakip na ang mga benepisyo nga makuha sa usa ka City Scholar, lakip sa mga barangay nga gibisitahan sa SIDO ang Bayanga, Bisigan, Tinagpuloan, Mambuaya, Dansulion, Pagalungan, Tagpangi, Baikingon, San Simon, Balubal o FS Catanico. Plano sab kini dadon sa SIDO sa Barangay Pigsaan, Taglimaw, Tuburan o Tumpagon. Tumong sa karaban ang pag-abot sa mensahe nga tanan patas ang oportunidad sa natad sa edukasyon bisan pa man kini nagpuyo sa kabukiran. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Pirulino Marketing nga may tigdama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Pirulino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.